Kaigsuunan, happy Sabbath kaninyong tanan ug welcome sa atong television program Takna sa Pagtuon. Malipayon kami, uban ni Ma'am Pinky Gulfan, ang atong gwapa ug madasigon nga Women's Ministries Director sa South Philippine Union Conference ug uban usab ni Pastor Secundino Asoy, ang atong madasigon nga Sabbath School and Personal Ministries Director sa South Philippine Union Conference. Sa dili pa kita mo padayon sa unahan mga higala sa atong diskusyon sa kinabuhi ni Job, magahimo kita og una nga pagampo. O Diyos na mga balaan, gamhanan, o mahigugmaon sa tanan, daghang kayong salamat sa gayon nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kami nagaampo nga ikaw magapanalangin sa tanan nga mga kaigsuunan o mga higala nga nagahimo sa pagsunod nining programa. Tabangi mi o Diyos nga makakaton sab kami mga leksyon nga pinaagi sa pagtuon sa imong pulong, makakuha kami og mga bililhong butang nga makapausab sa among makinabuhi. O Dios, salamat kaayo sa imong pagtubag sa among mga pagampo, kay amo kining ipangayo sa ngalan ug gawom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mga higala, niadtong miaging simana atong gihisgutan ang katapusan sa kinabuhi ni Job. Karon atong tan-awon mga higala ang sinugdanan sa iyang kinabuhi, ang description kung unsa nga klase nga pagkatao si Job, og doon na po'y lapad-lapad kay nga topic nga itong pagkahisgutan mga higala nga mo'y kadala og uluhan sa ato nga leksyon ini nga simana nga giuluhan kini og The Great Controversy. Ato o una nga basahon mga higala ang atong memory text, makita kini sa Zechariah chapter 3 verse 2. The Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is this not a brand plucked from the fire? Okay, sa Bisaya, marag klaro ka ay diri. Si Hiuba nagabadlong kanimo o Satanas? Oo. Si Hiuba nga nagpili sa Jerusalem nagabadlong kanimo. Dili ba kini mo'y usa ka agipo nga gikuha gikan sa kalayo? Kana. Karon mga higala atong pagatunan ang kinabuhi ni Job. Kinsa man ni si Job? Ato makita ang iyang hulagway sa kinabuhi. Pinaagi sa paghulagway sa Biblia kaniya diha sa una nga kapitulo sa libro sa Job. Chapter 1, magsugod diha sa verse 1 ngadto sa verse 4 ug atong makita mga higala ang iya nga kinabuhi. Ang mga positibo nga mga butang nga gihisgutan, mga may kalabutan sa kinabuhi ni Job, mao kini. Si Job, mga kaigalaan, blameless, upright, mataro, one who feared God and shunned evil. Matarong, diri sa akong Bible, he worshiped God and was faithful to Him. So, mao ni ang klase sa kinabuhi. Unya, dugang pa, sa verse 2, doon na siya 7 ka anak nga lalaki o doon na siya 3 ka anak nga babae. Total, napulo tanan mga higala. Unya, doon na siya possession nga 7,000 ka mga karnero, 3,000 ka kamilyo, 500 ka yoke of oxen. Mga baka ni. Mga female donkeys. asno, 500, mga asno. And a very large household. So that this man was the greatest of all the people of the East. The richest ang gigamit diri Pastor Gingging. The richest, diha sa versions. We are talking here of someone who is like a king. Sa katao mga higala nga mura og hari. Ingon ani ang iyang panalangin mga kaigalaan. Unya, ang description diri sa bersikulo 4, ang iyang mga anak moadto og magpista sa ilang balay, no? Og i-invite si Job, iyang gihimo nga habit nga dunay party tapok sa iyang anak. Unya, iyang imbitaron ang iyang mga anak ug makikaon uban kaniya. Unya, pagkahuman niini si Job, iya adayon nga maghalad siya og halad nga mga sinunog kay sa iyang hunahuna basin unya og nay mga sala iyang mga anak nga nabuhat ba nga wala mapangayuig pasaylo. In other words, naghimo siya intercession on behalf sa iyang mga anak. So matarong gid siya nga tawo mga higala. He was a very rich man, greatest and God-fearing, honorable person, and the best father.
Kanindot mga higala. Ang sa atong lesson, nagpahayag mga higala nga, it seems to have it all. Naagid niya tanan. No? Mura siya SM ba? Tanan. Kay matarong, ligdong, We have it all for you. Oh. manggaranon, o dato. O, Di gid siya basta-basta. Mauni Gawas akong- nga dato siya, matarong pag yun. Mao ni ako pangutana karon. Nga dili at maglikay-likay bagud itaan ang pagtulunan. Di na lang bagud nato dawato ang pagtulunan Pastor Asoy nga kung moalagan ka sa Ginoo na gid pug kay panalangin siguro sigurado naman na nga ang pag-alagad, ang pagtinarong, ang consequence ana, siyempre blessing. Kaya, example, sa magtinarong ka, di ka mangaway sa silingan, so na kay pakigdait, na kay kalinaw. Mahitungod sa panglawas, dili ka mag-abusar, dili ka nagainom og bino nga makadaot, so siyempre may imong lawas. Ana no, di ba mo na ang natural consequence sa pagbantay sa kasuguan, sa panglawas o sa Ang imong giingon relasyon sa sa atong tao. lesson, he was a man with a full life. Sa ato pa, dili gid ni siya basta-basta nga tao. Naa niya ang kinatibuk-an siyang kinabuhi. Naa niya ang tinuod nga katagbawan sa kinabuhi. Kay limang kag full, big family, grabe ang possessions tanan. Kung kanang gi-describe diha antod sa verse 6, naa niya tanan. Di gini siya basta-basta nga pagkatao sa Ginoo. Kaning riches nga giingon din atong ma-imagine nga we are not counting on the gold bars or something like that or kwarta nga dakong deposito. Ang sa unang panahon akong nasabtan, ilang i-consider ang kadato sa usa ka tawo kung daghan siya mga livestock. O maski Hayop. sa Africa mao man na didto. O guna sila masaya na pero bakalilisang ilang bakahan, ilang mga unsa pa dihang mga hayop nga ilan niya giisip na lang dato na. Pero na pamlandungan ba? Job was not only rich in terms of material possession, he was also very rich in terms of his spiritual connection with God. Okay, oh. Karon, That's right. ang akong pangutana, naabay tendensiya, di ba nag-ingon man ang Biblia nga, ang paghigugma sa salapi, di ba na may tendensiya nga, na po nag-ingon po ng Biblia nga, malisod sa usa ka tawo nga musud sa harian sa langit, sa usa ka dato. Dato man kay posible dahil nga ang tao nga dato, matarong gihapon. Ay, oo. Talagsaon Kana din ramang si Job. giingon di pastor nga the love of money is the root of all evil. Okay. Money is good. That is Ang salapi dili man sayop gyud nga madato ta. Dili gid na sayop nga madato ta. Ang sayop diha kon mas labaw ang imong paghigugma sa bahandi kaysa unsa man. kaysa Ginoo. Kaysa o sa Ginoo relasyon mo na ang mo. problema diha. Usahay dili na kay ka ang imong relasyon sa imong isig ka tawo may piktahan na tungod kay nahakas pagkadaghag bahandi. Ang ganahan na nako sa kang Job kay ang gi-describe diri sa kanatibukan, he has a righteous character. Oh, righteous. Righteous character gid siya. Di gid ni siya basta-basta nga tao nga. Pagkanindot mga higala, kung ingana ang description sa ato, no? Tagsa-tagsa mga higala, no? Maayo pa kayo ang dagan sa kinabuhi in terms sa material, kay naadaghang kwarta, daghan, walay problema ba? Way utang, daghan kayo. Ikaduha, naapagil sa pagpangalagad sa Ginoo, kasagara magud karon mga higala kay motulibagbag ini kadato. No? Usahay ba kanang nabantayan gyud nimo pasugingkig di ba? Mampingki nga usahay tungod sa kadaghag bahandi dili na noon kayo makahatag og panahon para sa Ginoo. Wala na time Dili para man sa Ginoo. hinuon tanan. Dili na Pero gitanan. ang tendensya sa usa ka tawo nga ang iyang ambisyon mao gyud ang pagpakadato, wala na gyud siya panahon sa Ginoo. Dili man ni sa ingon nga nag-prejudge ta. Pero tanaw ra gud ang demand sa iyang time. Tuwa ang iyang mind, focus sa unsaon pagpalambo ang iyang Pamilya. dili negosyo sa. Oh. Wa naman gani panahon sa pamilya. Oh, negosyo kay kinahanglan nga mo gain siya, mo ginansya, mo lambo. So, unsa pa may iyang panahon sa Ginoo nga wa man siya ning feel ana kay naa man niya tanan, sakay siya mato siya laing nasod, makaya kay na niya, mukaon siya og mga lami nga pagkaon, mahigda siya gwapong hotel, okay, part sa iyang business na. So, wa na, usa pa man. Sa ato pa Ate Pings, gwapo gyud kaay ni kuha ag leksyon ning kinabuhi ni Job nga dili gid problema ag madato ta. Mo na punto diha, dili gid problema ag madato ta. Ang importante nga Naatay dato panahon. ta Oh. naapod tay Ginoo. Mhm. Nga dili makaepekto ang atong salapi sa atong kinaiya.
nga atong pagkinabuhi mahimo yung dato ta sa langit nun nga butang. Langit nun nga pagkinabuhi. Kay magunsa man ang pobreta, nabito sa Luke, kita nimo sa Lucas 9, nag-ingon diha nga, magunsa man nga dato ka dinhi sa kalibutan, pero dili pobre ka dito sa langit. Magpasabot nga, daghan kag kabtangan dinhi, pero ang imong relasyon sa Ginoo dili maayo, dili balance. Oh, what profit a man if he Gains the whole gains world. the whole world and yet suffers Loses the his own loss soul. of his own soul. So maangko nimo ang tanan nga kabtangan dinhi sa kalibutan mga higala apan mawala ang imong kalag. Ikaduha pod Pastor Asoy, ang dimalas nga tao nga di maluwas kanang pobre. Pobre pa kayo, di wa pa kay maluwas. Ginoo. Oh. Piki kayo. Apiki Oo kayo. na, kay ang pobre gud unta, maniguro na lang gud unta siya nga malangit. Mao. Yung asawa man po, pobre na gud kaayo. Di pa malangit. Oh, di pa malangit mo na pinakalaot. Mo na mga higala nga kung ikaw adunahan daghang kag salapi ayaw bulag sa Ginoo, panalangini ang Ginoo o dayiga siya kay siya gahatag ang tanang butang. Walay problema ang pagbaton og salapi. Ang problema mausab imong relasyon ngadto sa Ginoo. Unya sa diha nga daghan kag problema salapi wala gini problema. Ang problema og maghuna-huna ka nga nganong mas daghan pa man gid sa salapi kaysa ako. Oh, mao na dayon ang sinugdanan. Nalang ko'y gustong gamiton nga illustration ba, pasunginging, kung okay lang sa inyo nga akong i-mention. Na ako'y amigo sa Singapore nga, si David Tan. Tag-iya na sila sa crocodile. Kana bitang, Crocodile Farm. textile. kada bang mga sanina, mahalon nga mga sanina bitaw, crocodile. Mga bakos, mga pitaka, mga bag nga mahalon. Sila gitag-iya na. Ang ako kay wala naman na silang negosyo kay ilan naman gibligya karon. Ang ilang kinabuhi karon magsige na lang sila pangita nga tabangan kinsa ilang tabangan. Example, hatag siya og 5 million diha sa Manila karon sa negosyo nga kanang vegetarian restaurant. Hatag 5 million rin. So, wala nagkuha nga magkinahanglan pagbayad. Ang iyang punto nga, gusto lang yun siya mutabang sa buhat kay pati na maginilang naghanag kwarta bisag asa man lang maabot na ilang negosyo. Ang importante nga matod pa niya, Pastor, ako ganahan nang gyud ko masigigwali karon Pastor kay moanhi man gani siya karong November 4 and 5 akong reserbahan siya room diri sa atong hotel sa atong room diri sa guest house. Nga matod pa niya ang iyang kinabuhi karon naglakaw na lang gid siya nang ngita siya matabangan. Akong gilantaw papasuging ngin ana unta ang mga dato bitaw nga magunahuna na lang uta nga i-balance ang trabaho tungod sa kadaghang kwarta apilo na lang pud og tagaan pug bahin ang Ginoo para sa buhat. Mao na mga higala. Karon atong ibalhin ang atong pagtuon dinhita sa kanang mahinungdanon pud kaayo. Dili mao ko gaingon mga higala nga dili to mahinungdanon to ganina pero karon mas labing mahinungdanon ni Focus. kay mauni ang ga-explain sa great controversy dinhi sa bersikulo 6 magsugod nga dunay usa ka adlaw nga ang mga anak sa Dios mianha nag-abot sila o bipresentar sila ngadto sa Ginoo og naapod ang yawa didto bersikulo 7 and the Lord said to Satan dis-a ka man gikan og si Satanas mitubag sa Dios nga nagaingon ngadto nganhi sa paglakaw-lakaw dinhi sa yuta Yuta. og ang Dios mingon kaniya bersikulo 8 wala ba nimo makit-an ang akong alagad nga si Job nga walay sama kaniya diha sa yuta blameless faithful upright usa ka tawo nga mahinadlukon sa Ginoo og mitalikod sa pagbuhat og mga dautan. Bersikulo 9 sa may tubag mga higala tubag sa yawa Si Satanas nangutana sa Ginoo. Dili ba si Job does Job fear God for nothing? Oh. wa ba day nag-alagad lang na si Job nga walay baylo. Naman ginay baylo. Tungod kay ikaw naghimo man og proteksyon nga na kaniya og sa iyang panimalay og sa tanang butang nga na iyang gibatnan, no? Imo man siyang gikuralan nga dili nako siya matandog. Ang iyang mga paningkamot siyang kamot imong gipanalanginan. Pero karon gani ingon ang yawa bersikulo 11 karon Pananglit. Ay siya pananglit kung kuwaon nako ang tanan
Pananglitan kuhaon ang tanang naa niya. Di ba katungloho niya? Hmm. Grabe, no? So, saan akong makita ani Pastor ba, nga ang kahimtang ni Satanas, Ug kay ang gitambog naman siya din sa yuta, nagsakakanaog pa siya, may tsansa pa siya pag atog langit, nakakita siya sa katao nga si Job nga, uy, balaan ba ni tawhana, matarong, bantog ra dahil ni kay gipanalanginan. So, ma-paraphrase nato nga ingon ana ba, so, hangyo niyang Ginoo. Nananghid siya. Oh. Mauto, microcosm magod sa atong lesson, gitawag na siya microcosm ba. Murag microscope si Job mga kagalaan sa tibuok nga mga katawhan. Nga, so tinuod di ay mga higala, tinuod di ay Ma'am Pinky o Pastor Asoy nga, mag-alagad ka sa Ginoo, naapog kay protection gikan sa Ginoo, no? Nagyod. Sigurado man gina nga saad siya nga yatang panalipdan. Tinuod na ang pagpanalipod sa Ginoo mga higala o pagpanalangin anaa kanunay kanato. Kay vulnerable man ta sa yawa. Kung tugutan lang sa tanang panahon nga ang yawa mo atake nato, wala na ta, di na ta kabakod. Pero tinuod mga higala nga sa kinabuhi ni Job naa siya protection sa Ginoo. Ug karon ang yawa nganong di mag-aaway man sila sa Ginoo nganong naamong man taon si Job ani nga unsa man puy sala ni Job nga ang kinabuhi nga gipakita ni Job maayo man kay siya. Wa man sila gaaway sa Ginoo. Nganong na-appeal man noon siya sa away sa Ginoo o Wala yawa. ginang gitawag sa tong leksyon og great controversy. Nahug lang mo na siya, mura ba sa gihimo lang, mura siya, eksperimentuhan lang siya, Unya ang mahitabuan ni karon mga higala, dili na to masabtan di ay nga apil ta. Kay kita may mga moderno nga Job. Human na mga higala. Ayaw gid mo og paghunahuna nga wala tay apil ni ini. Kay kaning panag-away sa Ginoo og sa yawa, kaning gitawag og great controversy, nagsugod man ni dili aning panahona, dugay Dito na sa langit. dito sa langit. Time para god. Di ba sa atong leksyon naghisgot man ma'am og kinsa ni si kaning yawa? Kinsa man ni siya? Ay ang leader guna sa mga madulunda dito sa langit nga giisip nga pinaka matahom. Ingon na kuan dito ba? Sa ato pa, espesyal ni siya nga manulunda kay giila man siya nga siya mo leader dito. Oh, okay. Dinhi sa Binuhat gyapon siya sa Dios. tinuod bitaw pastor no. Gisubuat bitaw dinhi sa Ezekiel kapitulo 28 magsugod sa bersikulo 12 ngadto sa 16. Tan-awa gud sa inyong Biblia. Atong tan-awon lakbit pag-ayo masabtan to pag-ayo mga higala kinsam ni si Satan. How did he become Satan? Niya Ezekiel 28 bersikulo 12 mga higala nagaingon, you were the seal of perfection. Nag-refer ni kang Satanas, full of wisdom and perfect in beauty. You were in Eden, the garden of God. Every precious stone was your covering. Mauni mga higala. You were the anointed cherub. Cherub. Mauni. Binihog. You were perfect in your ways from the day you were created until iniquity was found in you. Grabe. Mauni ang description sa yawa kang Lucifer. Hangtod nga ang unsa to? Hangtod nga ang kasalanan, hangtod nga ang paglapas makita diha kanimo. So mura ni siya Hangtod ang pagkadautan nakita Pagkadautan. diha. Gingon diri until you began to do evil. Grabe no? Sa ato pa ang Ginoo kung imong tan-awon wala siya naghimog yawa. Siya ra gyud ang himo siyang kaugalingong yawa. Matod pa sa usa ka paborito nako nga magsusulat mga higala sa si Ellen White nagaingon misteryo man ang sala pero nagaingon siya sin originated through self-seeking. Sa ato pa imuha na galing ka og galingon mga kaigalaan mura ra pug ka og sa yawa ba tungod kay ang description full of wisdom, perfect in beauty, magwapo man gid kay siya, bright kay siya mga higala, naa niya tanan. Mo to'y nakadako sa iyang ulo. Mauna mga higala. Niabot sa iyang garbo ba? Kaya iyang una di naman gid ko basta-basta ni. Mo na nga ang sa atong lesson, grabe gyud gi-describe diha nga gibati niya ang garbo. Okay, hingpit siya sa iyang kagawian. Gikan sa pag-umol kaniya sa sunugdanan hangtod ngang dili pagkamatarong hingkaplagan Hingkaplagan. diha sa iya ha. Oh.
Oh. So, Dili na to pasanginlan nga tungod kay ang naghimo sa kang Lucifer ang Ginoo po naghimo sa sala dili. Dili na mao kayo. Niguwa ka na tungod Oh. sa kagawasan. Ang kagawasan, importante na nga ingredient, mga higala, ka ng freedom ba? Kaya kung walay freedom, walay perfection. So, tungod kay ang perfection, mga higala, kinahanglan man, nga naay freedom, gi-allow sa Ginoo ang freedom. So, in the midst of perfection, si Lucifer, free siya nga munahuna sa iyang hunahuna. Tungod adto, tan-aw sa iyang naong, wapo magigay ko eh. Ug tungod sa iyang kagwapo nga nung sa akong pagkamanggialamon nga nung wa man ko i-appeal dito sa Kana, dili man ko konseho pareha ni. oh. So, ang nahitabo, giingon diha sa Pinadayag Kapitulo 12, there was war in heaven. Dunay away. Sa application, Pastor Gingging, sa ato lesson, kaning sa atong kuan ba context, dili gidi ay maayo na nga usahay matugkan tag sungay bitaw nga mubati ta nga kuyaw ta. Mao man ang sayawa, di ba? Ang garbo ba? Ang garbo. Niturok sa iya ang garbo tungod kay matod pa niya, di man gyud ko basta-basta ani. So diha magsugod ba ato ginang bantayanan kaayo nga na inana di ay ang history sa pagsugod sa sala tungod kay ang yawa mibati nga di siya basta-basta. When So, the focus oo. is self, kung kaugalingon na gali ang focus, mga kaigalaan, mga kaigsuunan, I Wala will gyud. ascend my throne above kung heaven. imong tan-awon mga kaigalaan diha sa pagkasulat sa Biblia, giyon sa pag-describe, ang tunga-tunga nga letter sa Lucifer, Ay, letter I. Ang tunga-tunga nga letter sa sin, ay. letter I. Mao na ang problema, mga kaigalaan. O karon balik ta sa itong discussion. Asa ako lang ikuan ni Pastor insert ko lang ni kay ang diri ang teksto sa 17 ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katawom sa ato ba sakto na kanang garbo ba. So anybody nga mobati sa garbo nga labaw siya sa uban dili gid maayo. Ya katong nagmention ka nga naay dakong gira dito sa langit. Nahitabo to tungod kay ang akusasyon sa yawa sa Ginoo iya namang gipanugilon sa 1/3 sa mga manulunda. Mao na explanation, mga higala, sa great controversy nga miabot diri sa yuta. No? Basin maingon mo nga, sila na may gaaway, ang Ginoo ug ang yawa nga miabot na among man si Job. Naamong gid si Job, mga higala, kay ngano man nag-alagad man sa Ginoo. Kita pod nga mong alagad ngadto sa Ginoo, maingon ana pod ang atong hulagway. Si Satanas mahimong interesado kay sa tong kinabuhi kay ngano man ning tawhana nga gipanalanginan man ni kay sa Ginoo. Parehas sa iya sa una ba? Nga ing ana ko sa una, makita niya nga ing ana si Job sa iya sa una. Hangtod nga nagpakasala, busa kabalo na siya unsay pamaagi nga si Job mawala. Ina nang Ginoo nga stingi galing nagtunglo. Bakyawa imong kamot gikan kaniya, di ba? Tunglohon ka na. May pod ang Ginoo kay ningon siya nga, okay. Padayon dito pero ay lang kuha ang kinabuhi. Di ba? Nasa kuan. So, Gitugot sa Ginoo. naa sa pagtugot sa Ginoo. Gitugutan sa Ginoo. Sa to pa ang Ginoo may katuyuan usab sa pagtan-aw kung asa taman si Job sa iyang pag-alagad bisan pag naipagsulay. Kani di ay, ma'am, ako nahunahunaan karon. Kaning mga pagsulay, kalisod, kawala sa mga butang, mga higala, dili din siya kawaladon kundi it's more of a heart thing ba. Kani nga pagsulay ang imo gining kasing-kasing mo gitarget ani ug asa ka kutob. Dumdum lang ko sa kanta nga nagaingon. It's the trials that brings us close to heaven. And That it's makes the us pure gold. trials that bring blessing unfold. And it's the trials that brings us close to Jesus. And it's the trials that makes pure gold. Nindot kayo ang pagka-saysay ana, Pastor. Mauna, mga kaigalaan, ang eksplanasyon sa kinabuhi ni Job. Daghang salamat, mga higala, sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Sa dili pa kita mo tapos, adunay pinasahi nga awit nga giandam sa atong programa nga takna sa pagtuon alang kanimo.
the peace of mind. Open your arms and feel the embrace of the Father. He knows your heart's desire. He hears your fervent prayer. He's the shield for every sorrow and fear. Ginoong Dios, daghan kayong salamat sa pribilehiyo o kalipay nga mong nabatnan nga nakahimo kami sa pagtuon sa maong nga lesson. Lesson number 2, the great controversy. Ginoo, nasabta namo nga usahay itugot nimo nga kami pagasulayon. Apan amo lamang hangyo na imong ipadayon, Ginoo, pagtuyo ng imong mga kamot nga dili kami mapukan tungod kay imong balaang espiritu magagiya kanamo. Magkabarog kami, Ginoo, sa bisan unsang pagsulay. Bisag unsa pang mga kalisod nga among magiyan, ang importante, Ginoo, magpabilin kami nga matinud-anon diha kanimo. Ug ang imong gugma, Ginoo, dili gid mawala kanamo kay imo man ang gisaad sa matag usa kanamo. Lauman lamang namo amahan nga loyonin ning tanan, madawat unya namo ang ganti nga kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa kasiguruhan nga among naangkon. Ug salamat sa mga leksyon nga among natun-an sa kinabuhi ni Job. Lauman namo, Ginoo, nga kini nga mga leksyon makahatag kanig dugang kasuod namo diha kanimo. Amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Amen. God alone, an answer to our confusion. He heals the ones and brings relief for every pain. Surely He will listen us if we have a humble heart. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall find rest if we draw nigh to Him. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him, but God alone. Depend on Him, depend on Him. Put your trust in Him. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall find rest if we draw nigh to Him. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives.